Limitado lang ang gitugutang makatambong sa kalihukan nining mga orasa karon labi na sa reenactment sa unang bunyag tungod sa health protocol. Unsa man ang mga pangindahay sa mga magtotoo sa makasaysayanon nga selebrasyon. Atong sayran pinaagi nining maong report. Buntag pa lang gisirad-an na ang kadalanan palibot sa venue sa 500 Years of Christianity Celebration. Busa mga tao nga gusto unta mosulod sa dapit kay adunay mga tuyo wa na matuguti nga makasud. Apan adunay uban nga nangadlawon aron magkaabot sa venue o makatambong sama ning duha ka babae nga gikan pasdakbayan sa Lapu-Lapu. Nagtuon mi kadlaw sugda sa panagregalo. Wala makalingkod mi taro makatan-aw sa Viva. Sa gawa sa venue aduna usay mga nangindahay nga makasaksi sa kalihukan. Alang kanila haom nga mahatagan sila og kahigayunan sanglit mga Kristiyanos man usab sila. Sama sa mga tao nga namuyo sa asiras. Siyempre celebration mong na siya sa 500 years. Muna nga, ganahan po ta. Mong paka mo sudong kuan tambong kay simba ta aron po ta mahibaw ba. Mao ni ana. Gusto ta musod kay mag-ampo mata sa sulod. Ug di ta pasudlong di lang. Sa gawas lang. Aron masiguro ang social distancing, inyo ini ang sit-up sa mga lingkuranan sa mga motambong sa selebrasyon. Supposed to be adunay 3,000 ang capacity dinhi sa Plaza Sugbo apan gumikan sa health protocol, limitado o gamay ra ang gitugutan nga makatambong sa selebrasyon. Gipasabot sa Emergency Operations Center nga gustuhon man nilang makasalmot ang tanan apan dili mahimo tungod kay pandemic man karon. Ang naa dinhi sa vicinity sa atong Plaza Sugbo or within the vicinity of Plaza Sugbo, katurag yung ang giimbitar. Gipaniguro usab nga mamintinar ang kalimpyo busa ani ay mga kawani sa City Hall. Ang bahala nini kay nagtuo sila sa panultihon nga cleanliness is next to godliness. Nalipay mi nga nakabot sa taon mi ani nga umabot pa ta sa taon. Alang sa mga tao, oportunidad na kini nga mamahimong kabahin sa selebrasyon kay talagsaon ra kining mahitabo ang 500 years. Kung mahitabo man kini og usab, sigurado nga wa na ang kasamtangang henerasyon. Happy 500 years! Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.